Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalunong. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. Magtinabangay ta aron makabot nato ang kalambuan sa tungod. Okay guys. Hangyo lang ako ning matalong nun. Magkahiisa kita kanunay para makabot nato ang kalambuan sa tungod. Okay guys. Ako andaron August 2021 atong ipadayon ang kalambuan sa atong puso. Tungkol guys,